matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Miyerkules, pizza 16 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2025. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa Lasyete. Og karon sa ulohang tudling sa ato mga balita, police stations commanders gipasidunggan sa LGU Iligan tungod sa ilang kontribusyon sa kahusay o kalinaw. Taas ang presyo sa kuryente karong Hulyo tungod sa pagsaka sa presyo sa ancillary services. Redevelopment sa Municipal Public Cemetery sa Villaverde sugdan sa Agosto. Korte Suprema gitugot nga posibleng gamitong basihanan nga magpawalay bili sa kasal ang pagtago sa kahimtang sa homosexual. Pag-aksyon sa lain-laing ahensya sa gobyerno batok sa online gambling. Welcome development sa pipila ka mga senador. Manila RTC nagpasaka og not guilty plea alang sa murder case ni Teves. Sa gawa sa nasod climate change nakaapekto sa milk production sa tibuok kalibutan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, imam sa Indonesia gipaundang ang panimbahon sa usa ka panagtigom. Kini ang ulohang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dagbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye gipasidunggan sa LGU Iligan ang mga station commander sa kapulisan tungod sa ilaang paningkamot sa pagpatunhay sa kahusay kalinaw o sa malampusong pagpatuman sa mga balaod batok sa sugal, illegal nga druga o pagdakop sa mga gipangita sa balaod. Sumala pa ni Darwin Manubag, City Administrator, napili ang Iligan isip usa sa top 3 nga syudad sa Region 10 tungod sa suporta nga gihatag sa LGU Iligan ngadto sa kapulisan. Yatagan og plaque og cash awards ang mga station commanders sama nilang Police Major Rodolfo Aranador Jr. sa Police Station 1, Police Captain Regan Adap sa Police Station 2, Police Major Rorie Tabuklin sa Police Station 3, Police Captain Michael Angelo Roldan sa Police Station 4, Police Major Nel Mark Kipane sa Police Station 5 ug Police Major Rostariel Morillo sa Police Station 6. Isip pag-ila kanila ang dakong kontribusyon sa pag-maintenar sa kahusay kalinaw sa Iligan. Gipahibalo sa National Grid Corporation of the Philippines nga magtaas ang presyo sa kuryente karong Hulyo tungod sa pagsaka sa presyo sa ancillary services. Sumala pa sa NGCP ang pagsaka sa ancillary services mao hinungdan sa pagsaka sa transmission na wheeling rates. Sa Hunyo 2025 ni saka ang kinatibuk ang presyo sa transmission og 5.49% gikan sa 1.1482 per kilowatt hour ngadto sa 1.2 1113 per kilowatt hour. Kini resulta sa 9.32% nga pagsaka sa presyo sa ancillary services nga miabot sa
punto kon 0.6182 per kilowatt hour. Ang ancillary services mao ang mga serbisyo nga gihatag aron masuportahan o mapadayon ang lig-on o kasaligan nga electrical grid. Apil nini ang pagbalanse sa kuryente sa pagsuporta sa voltage o frequency o paghatag sa pagbalhin sa kuryente gikan sa mga planta sa kuryente padulong sa konsumante. Ang bayad sa ancillary services gi-apil sa pass-through cost nga gisupply sa mga ancillary services providers aron mapadayon ang stability sa grid. Gipatinaw sa NGCP nga ang bayad sa ancillary services gikan sa reserve market direkta nga gipasa sa mga power generating companies nga adunay bilateral contract sa NGCP o sa Independent Electricity Market Operator of the Philippines. Posibleng sugdan sa Agosto karong tuiga ang redevelopment sa Municipal Public Cemetery sa Barangay Villaverde. Sumala pa ni Agnes Clerigo Maingat, ang head sa Economic Enterprise and Development Office kun IDMO, maglakip sa redevelopment ang pagkalot sa mga gilubong sa dapit adunay temporaryong buhatan kon butangan niini samtang ayuhon ang sementeryo. Awhag ni Clerigo Maingat sa mga tagtungod nga mutawag o mubisita sa ilang buhatan. Kung adunay pangutana kalabot ini, pwede nga matawagan si Francis Alaba, ang Division Head sa Cemetery Division sa numero nga 0917-552-0269. Gikatakdang hisgutan sa IDMO o kontraktor ang planong pag-ayos sa sementeryo sa Hulyo 28. O karon sa balita sa kauluhan, gihatagan ng katinawan sa Korte Suprema ang pagtago sa tinuod nga sexualidad sama sa pagkahimong homosexual ang mamahimong gamitong basihanan aron ipawalay bili ang kasal. Sa desisyon nga gisulat ni Associate Justice Antonio Co. Jr. sa Supreme Court sa 2nd Division, gipawalay bili niini ang kasal human mapamatud ang gitago sa lalaki ang pagkahimong bading o homosexual niini sa iyaang napangasawa. Base sa asoy pahayag sa Korte Suprema, unang nagkita ang magtiayon sa social media o first date pa lang nila na matikdan gilayon sa babae nga midistansya ang kaubang lalaki. Wala usab sumala pa mitupad kaniya ang maong lalaki sa dihang gipangutana sa babae nitubag kini nga naulaw siya o kulang ang iyaang kumpiyansa sa kaugalingon. Dihang nahimong long distance ang ilang relasyon, human nga mag-abroad ang lalaki o paglabay sa duha ka tuig ayha sila hingpit nga nagpakasal. Apan bisan nakasal na sila, milikay paghapon ang lalaki nga mao'y nahimong hinungdan usab sa ilang mga panag-away. Sa wala madugay, nakita sa naasing babae ang magazine nga gipanagyan sa lalaki og dinhi iyang nadiskubre ang sulod niining mga larawan nga walay sapot nga mga lalaking model. Sa dihang iyang gikompronta ang bana, dinhi na niangkon ang lalaki sa iyang tinuod nga ilang kasarian mao ang usa ka homosexual. Base sa napasaka kon busa nagpasaka og annulment ang babae aron mapawalay bili ang kasal nga maoy gidapigan sa Korte Suprema. Dinhi gihatagan og katinawan sa taas nga hukmanan nga ang pag-uyon sa babae aron mapakasal ang nagsugod sa pagpangilad sa lalaki. Gumikan nini maoy basihanan sa annulment ang pagtago sa tinuod nga sexuality sa usa ka individual ngadto sa iyang kahiusa sa salag sa kaminyoon. Welcome development alang sa pipila ka senador ang pag-aksyon sa lain-laing ahensya sa gobyerno batok sa online gambling sa nasod. Gidaig ni Senador Pia Cayetano ang Department of Information and Communications Technology sa ilang konkretong lakang aron na patubagon ang content creator nga nagpromote og illegal nga online gambling. Gitahasan sumala pa niya ang pipila ka influencers sa pamaagi sa cybercrime investigation. Ang
Coordinating Center nga tangtangon ang mga materyales nga may kalabutan sa sugal. Gikalipay usab sa senadora nga nahimong lakang sa Philippine Amusement and Gaming Corporation nga tangtangon ang tanang billboard o public nationwide nga adunay kalabutan sa sugal sa tibok nasod. Gisulti usab ni Senador Sherwin Gatchalian nga usa ka dakong lakang paingon sa responsable nga paggamit sa digital services ang tumong sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga higpitan ang mga patakaran sa pagbayad alang sa online gambling. Sumala pa niya ang gikatakda o limitasyon sa inadlaw nga gastos, oras sa pagdula o paggamit sa biometric verification ang mga tabang aron nga mapugnan ang nagkagrabi nga kaso sa pagkaulipon sa sugal, ilabi na ang mga kabataan. Malaumon usab si Senadora Risa Hontiveros nga makabaton og kaugalingong regulasyon ang mga kompanya, partikular na ang mga dagkong kasino tungod kay dili tiaw. Sumala pa niya ang mga kinabuhi nga naguba pwedeng maguba tungod sa online gambling. Samtang sa pulong balitaan, gisulti ni Senador Raffy Tulfo nga dili siya konforme nga i-regulate lang ang online gambling kundi total ban. Sumala pa sa senador, bisan nga gipadagan kini sa pagkor, ang ngayon lang nga idili ang online gambling tungod kay daghan na sa mga kabataan, partikular na mga estudyante nga naulipon sa naasoyng sugal. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipagawa sa usa ka pagtuon sa Hebrew University of Jerusalem, Tel Aviv University o sa University of Chicago nga ang pagnaog sa milk production sa tibok kalibutan epekto sa nahitabong climate change. Sumala pa sa naasoyng pagtuon sa usa lamang kaadlaw nga adunay nasinati nga extreme heat, minaog og 10% ang gatas nga mahimo sa baka. Apan ang pagbutang o mga cooling methods aron nga sulbaron ang naasoyng kanhit kainit, gamay lamang ang mamahimong nga kasulbaran. Ang naasoyng pagtuon nagduso sa mga eksperto nga ipagamay ang heat stress sa kon na pagabantayan ang milk production o pagpangita og laing cooling method aron sa pagsaka sa balik sa milk production. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, human ang usa ka dekada nga panimbahon nakadawat og kamanduan ang usa ka panagtigom sa nasod sa Indonesia nga ipaundang ang panimbahon. Ang nasoyng kamanduan gikan sa usa ka bag-ong imam sa moske nga adunay distansya nga 55 ka yarda sa panagtigom. Kini nagsugod sa pagkakabig sa usa ka kanhi Muslim nga babae human nga siya nisunod sa tubig sa baptismo. O karon sa pagbanabanan sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang low pressure area padayong gibantayan sa Pag-asa. Base sa available data ang ipagawas karubutaga anak ni mahimutang sa 975 kilometros sa sidlakang bahin sa southern eastern Luzon. Ang kinatibuk ang bahin sa nasod apektado gyapon sa nagpadayon nga hanging habagat ang Bicol Region, Eastern Visayas, Dinagat Island, Surigao del Norte, Metro Manila, Mimaropa, Cavite, Laguna, Batangas, Zambales, Bataan ug ubang bahin sa Visayas, ubang bahin sa Mindanao ug ubang bahin sa Luzon. Ang makasinati pagyapon karong adlaw ug madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan labi na sa panahon sa kapunon o sa sayong taknas kagabion. Kini epekto sa low pressure area o hanging habagat. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton musangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw minsilang kagadiya sa alas 5:35 ug musahop niya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor
Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa ato balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan sa balitang lokal Coney Island sa ato station manager Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.